mga higala, mutuo man mo dili, moabot ang panahon nga bisag unsay atong mga binuhatan, tinaguan man o dayang, daotan man o matarong, nahibalo ang Dios og naa siya'y paghukom. Sunako karon nga pahimatngunan ang tanan nga niatas katapusan nga maadlaw nga moabot pod ang paghukom kanatong tanan. Ang kasuguan sa Dios dili maoy makaluwas nimo. Apan ang kasuguan sa Dios maoy magtudlo nimo kung unsa nga salaod ang imong nabuhat. Gusto niya nga ikaw ako malikay gikan sa paghukom. Kumusta ka ikaw ka? Naglikay ba? O nagpanuoli noon ka ngadto sa pagpakasala? Higala kung nakadungog ka sa mensahe nako karon, panahon sa pag-usap. Usa ka nako kayo nga panalangin alang kanako karon sa pakiguban kaninyo mga pinalagang makigsunan, na usa ka batan-on nga nakahimog salaod. Tungod kay dako kayo yang salaod o kinahanglan nga naagyoy mahitabo nga husay, gidala siya ngadto sa korte. O pag-abot dito sa korte, nakita mga kaigsunan nga sad-an gyud siya. Busa ang huwes, nangandan na aron iya nang ihatag ang iyang verdict nga guilty. Apan sa wala pag yun siya mo istorya, nitindog ang amahan. Ningon, Your Honor, I know the law demands punishment, but if justice must be served, let the punishment fall on me instead. Ningon siya, sa ako na lang Ginoo, kanang silot nga imong ihatag alag sa akong anak, sa ako na lang, kay gusto nako nga siya mahimong libre sa iyang kinabuhi. Ningon ang huwes, nahibalo ba ka sa unsa imong gipangayo? Nahibalo ba ka unsa ang silot ni ani? Kamatayon! Apan ang amahan nagyango-yango, kay balo ko, kay balo ko. So nihilak ang huwes, nagtanaw, apan wala ay mahimo. Ningon ang huwes, the law must be fulfilled. Atong impusar ni, no? The penalty must be paid. Kung imog yun ni siyang tumanon, kay gusto man kang mupuli sa imong anak, so then justice will stand and mercy will triumph. Yan ang higayuna mga pinalanggang kong magkaigsunan. Gitugutan sa huwis na imbis ang anak mabutang ngadtos kamatayon, ang amahan mo ini puli o ang amahan namatay. Higala, igsuon. Nakasulay na ba ka na nakaadto ka sa korte? Nakasulay na ba ikaw nga natagaan hugukom sa huwis? Na siguro ipipila nato nga magkaigsunan kay galaan karon nga naminaw sa atong programa. Nga adunay kasanatian diin sa ilang kinabuhi, nahukman sila. Apan karon, ilan ang naserbisyuhan og libre na sila karon. Higala, niyaning kagabion, atong tunan ang usa ka nindot kayong topiko nga gitawag the good news about judgment. Niya ay hukom nga gisgutan sa balang kasulatan. Niadtong niaging mga kapanahunan sa kasanatian sa Biblia na apoy gihukman. Nay usa ka panahon nga si Belshazzar, ang anak ni Nabucodonosor, usa ka panahon ni anak didto sa Babylonia, naghimo siya usa ka kumbira. Og tungod kay ang iyang amahan na naay nakuha nga maggamit gikan sa templo, gipakuha to ni Belshazzar og ilang gigamit kato isip nga ilang gihimong inanan sa bino.
Na samtang sila nagainom-inom, ila pod gidayeg ang ilang mga Dios-Dios nga hinimog mga bulawan, plata, bronze, puthaw, kahoy ug bato. Busa na suko ang Ginoo. Diha nga ang hari nakakita sa usa ka kamot nga misulat sa dingding didto sa palasyo. O nagkurog siya nang luspad ang hari sa tumang kahadlok. Busa misinggit siya. Tawga ang mga maalamon dinis ganghirian sa Babylonia. Og aron tug-anan siya unsang kahulugan. Ang nakasulat dito gitawag mini tekel aparsin. Nga matod sa Biblia, ang mini nagakahulugan nga gihap na sa Dios ang nahibilin nga adlaw sa imong paghari. O gitapos na niya kini. Ang tikel nagakahulugan nga gitimbang-timbang ka o nakita nga nagkulang ka. Uy, kuyaw kayo no? O ang aparsin nagakahulugan nga babahin-bahin ang imong gingarian o ihatag ngadto sa media o sa Persia. O katong tanan mga pinalangga ko magkaigsunan na tinuod to. O gusto nako karon nga pahimatngunan ang tanan nga niatas katapusan nga maadlaw nga moabot pod ang paghukom kanatong tanan. Karon gabi makaigsunan na ipangutana unsa man ang gipaybalo sa unang mensahe nga gipadayag diha sa pinadayag 14 atong tanawon mga kaigsunan. Nagaingon diha sa pinadayag 14 sa Isog City, og nakita ko ang laing malulunda nga naglupad sa taliwala sa kalagitan o kini siya may ginalang walay katapusang maayong balita. Pero sa dili pa makaigsunan, ako mong pasalamatan tungod sa inyong dakong gugma sa pakiguban karon. Igsoon, nakita nato ang versikulo 6 nagingon, nakita ko ang laing malulunda nga naglupad taliwala sa kalangitan o kini siya may gidalang walay katapusang mayong balita aron imantala ngadto sa mulupyo sa yuta sa tanang kanasuran o kabanayan sa pinulungan o katawan. Ang versikulo 7 nagingon, o sa makusog na tingog siya nagingon, kahadlukin ninyo ang Diyos o kaniya ihatag ninyo ang himaya. Kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Igsuon, mga higala, mutuo man mo dili, ang akong gibasa sa inyo, moabot ang panahon nga bisag unsay atong mga binuhatan, tinaguan man o dayag, daotan man o matarong, nahibalo ang Dios og naa siya'y paghukom. Pangutana, unsay gisulti ni Pablo sa mga tao bahin sa Osaka sakto nga panahon nga gitakda sa Dios? Unsay iyang gisulti? Sa Buhat 17 versikulo 30 ug 31 nag-ingon, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Igsuon niya ang Ginoo dili madugay moabot siya aron maghukom. Karong panahon na ang Ginoo god ang kanindot sa Ginoo. Karong panahon na siya ang atong attorney. Human sa iyang kamatayon, isaka siya dito ngadto sa langit, og siya ang nag-abogado nato, nangabugar. Nagpasabot nga sa dihang makasalata og magayo tagpasaylo, siya andam nga tua siya dito aron muhatag siya sa pagpasaylo. Pero ayaw kumpiyansa higala, ayaw kumpiyansa. Nga siya ang atong manlalaban karon, moabot ang panahon nga siya pod ang maghukom nato. Ang kanindot kay ang tanan natong mga binuhatan tan-awon didto og unsa ang resulta mao na ang imong madawat.
busa giingnan tadaan aron malikay ta sa kadaot, kinahanglan di ay nga maghinulsol ta. Karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Busa higala igsuon, kinahanglan di ay sa dili pa moabot ang dako kayong paghukom, kinahanglan ikaw gako maghinulsol. Karon pangutana, pila ka mga tao sa tibok kalibutan nga mga tubang o manubag sa hukom sa Dios? Ako ra ba nga nakasala o kita rag duha? Pila ka atong tanahon. Unsay giingon diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 giingon, kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kang Kristo. Nagpasabot nga kitang tanan, every person is involved. No one can escape. None are excused. All who have lived on earth will be what? Subpinan. Ay subpina makaigsunan. Ipatawag ta ngadto sa korte sa Dios. Pangutana ko ninyo. Napatawag na ba ka mo sa korte? Pila ka na to makaigsunan nga nakadawat og subpina tungod sa naay-complain. Pabutang panahon, ikaw ako, tawgon pod sa Dios. Unsa man ang gibasihan sa tanan lumulupyo sa kalibutan nga mas sila pagahukman. Unsa may basihan ani? Busa nagingon ang Santiago 2 bersikulo 10 hangtod sa 12, kay bisan kinsa nga magbantay sa tibuok kasuguan apan unya makasala siya sa usa ka bahin, magamalapason siya sa tanan. Sa ato pang basihan ang kasuguan, kay siya nagaingon dili ka manapaw, o nagaingon usab dili ka magpatay, ang kasuguan nagsulti manana. Karon bisan ikaw wala manapaw apan nakapatay ka, nahimo ka nga unsa malapason sa kasuguan. Busa man nagsulti ka mo o magbuhat ka mo ingon sa mga tao nga pagahukman sa usa ka suguan sa kagawasan. Nagpasabot mga kaigsunan nga basihan, sumala sa kasuguan. Ang kasuguan sa Dios dili maoy makaluwas nimo. Apan ang kasuguan sa Dios maoy magtudlo nimo kung unsa nga salaod ang imong nabuhat. Dili ka magpatay, nangawat, ana. Mauna siya. Ang kasuguan dili kaluwas. Pero ang kasuguan maunay mag-isgot nimo o magtudlo ka nimo og unsa ang salaod nga imong nabuhat. Karon ang pangutana, kung makasala ta, unsa may kasiguruhan nga mapasaylo ta sa atong mga sala? Kay nagunaw-na man mo mga kaigsunan nga, pastor, usaon man ni. Kung mauna nga ang kasuguan magtudlo kanako nga ako malapason ni aning usa ka sugo o posible di ay nga nakalapas tas tanan. Unsa man ang kasiguruhan? Papasaylo pa baka ako? Unsa giingon diya sa 1 Juan 2:1-2? Giingon, gisulatan ko kamo nga akong mga anak aron dili kamo magpakasala. Nagpasabot ang Biblia gihatag niya aron di ta makasala. Apan kung may makasala, may magpakiluoy samahan alang kanato og siya mao si Kristo. Sa ato pa sa diha nga ikaw gako makasala, musugid lang ta, magkumpisal ta dito, nga liupo lang ta, ang si Kristo nga atong manalaban mautoy muhangyos amahan. Mautoy Dios sa atong amahan, mautoy muhangyo aron ikaw ug ako mapasaylo gikan sa atong kalapasan. Sa bersikulo 5, ang iyang kaugalingon mismo ang iyang gihalad
isip bayad alang sa atong mga sala aron mapasaylo kita og di lang alang kanato kundi alang usab sa mga sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Wow! Pagkanindot kayo sa mensahe. Nagpasabot mga kaigsunan o kaygalaan nga ang kamatayon ng Ginoong Hesus wala lang kang Pastor Obos. Dili lang mga kaigsunan nianing akong mga kameraman nga ni adiri. Pero sa tibuok kalibutan, apil ka igsuon higala. Ikaw nga nagtanaw karon, gipakamatyan ka ni Ginoong Hesus. Ang kanindot dili ordinaryo nga kinabuhi. Ordinaryo nga desisyon. Apan desisyon sa anak sa Dios. Higala, di ba ka mubati anak sa kalipay nga ikaw di ay usa nga giluwas sa Dios? Pangutana, sa panahon sa paghukom, sa dili pa siya moabot, kay moabotay man si Kristo, kinsa man ang nakita ni Daniel nga naglingkod sa trono sa paghukom. Daniel 7:9. Og sa pagtanaw nako, may mga trono nga gibutang, og bilingkod niini siya nga walay katapusan. Ingon nga nihibi ang kaputi sa iyang bisti o ang iyang buhok sama sa dilana nga puti kayo ang iyang trono kalayo o nagadilaab o may ligid kini nga kalayo usab. Mauna ang anak sa Dios. Maabot ang panahon, human na taniya nangaturni sa ato, nagpanalipod nato, pero maabot ang panahon sa paghukom higala. Mao nang dili gyud mo kumpiyansa. Pangutana, unsa man ang naa o mitambong aning higayon? Kinsa man? Daniel 7 atong tan-awon. Daniel 7 bersikulo 10, ang sapa nga kalayo migula og mi bahagikan sa iyang atubangan, ang linibo ka mga linibo ka alagad kaniya, og napulo kalibo na nagtindog sa iyang atubangan ang maghukom, gisugdan, og ang basahon, gibuklan. Wow! This multitude of ministering spirit are angels or messengers of God. Mauna sila magkaigsunan, the ministers and watch over the action of God's children here on earth. You know, when Jesus was talking about children, he said that the angels always beheld the face of the Father in heaven. Mauna ang kanindot magkaigsunan. Nga ni anang higayuna, uban ni Ginoong Hesus ang linibo ka mga linibo nga mga malulunda. Balo ba ikaw, mga kaigsunan? Higala, nga tagsa-tagsa ta na atay mga malulunda. O kanang malulunda sa dihang ikaw makasala, mag-uulang malulunda, kay gusto niya nga ikaw ako makabaton sa kaluwasan. Gusto niya nga ikaw ako malikay gikan sa paghukom. Kumusta ka ikaw karon? Naglikay ba? O nagpanuol noon ka? Ngadtos pagpakasala. Higala, kung nakadungog ka sa mensahe nako karon, panahon sa pag-usap. Ihatag ang imong kaugalingon ngadtos Ginoo. Kay sayang ang kamatayon ni Ginoong Hesus kung dili ka mag-usap. Pangutana, unsay basihan sa mga pamatuod nga gipresentar ngadto sa langitong korte. Atong tanawon, ang pinadayag 20 bersikulo 11 hangtod sa 12 nagaingon, og unya nakita kong usa ka dakong trono nga maputi og naglingkod niini gikan sa kang kinsang atubangan sa yuta og kalangitan na nagngalagyo og walay dapit nga hikaplagan alang kanila. Sa bersikulo 12 nagaingon, og nakita ko ang mga patay, mga dagko og gagmay, nga nagatindog at tumangan sa trono, og dihay basahon, nga gibuklad, usab dihay laing basahon, nga gibuklad. Uy, nahay mga basahon ha, bantayan ninyo, nga mao ang basahon sa kinabuhi, og ang mga patay gipaghukban,
pinasikad sa naisulat diha sa basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Wow! Kagrabe yun mga kaigsunan. Therefore, it is not necessary for God to keep records for His own information. Kay kabalo siya ang usa. O unsa ang imong gibuhat karon. He knows everything about us. Pero tug-anan ta mo. Bisang pag nahibalo siya, na ay record katong mga angels nag-record. Ebidensya na o giunsa nimo ang imong kinabuhi. Bisan unsa kadako, unsa kagamay, tinaguan, basi nagunaw na mo, dire ra ko sa kwarto, aron di ko makita sa Ginoo. Isag asa ta padulong ang Ginoo na sayod sa atong binuhatan. Pangutana sa unsang basihan, susihon sa Dios ang atong mga kaso sa hukmanan. Unsa may basihan niya? Sa dihang mag-utingkay siya. Tanahon, niya ay upat ka mga teksto. Pinadayag 20, versikulo 12, Mateo 12, 36 ug 37, 1 Corinto 4 ug 5, o Ecclesiastes 12, 14. Atong tanahon. Unsa gingon diha sa Pinadayag 20, versikulo 12. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko ug gagmay, nga nagatindog at tubangan sa trono, og dihay mga basahon, nga gibuklad, usab dihay laing basahon nga gibuklad, mao ang basahon sa kinabuhi, og ang patay na paghukman, pinasikad sa nahisulat diha sa basahon. Sa ato pa, mabot ang panahon nga ang tanang mga minatay, banhaon, aron tagaan og paghukom. Pero ang kanindot niya ni, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Busa, magbantay ta sa atong binuhatan. Kung daotan ka og mga binuhatan na ning kalibutan na, og wala ka maghinulsol, wala nimo dawata sa Ginoong Hesus, wala ka maghinulsol, og wala nimo tarunga ang imong kinabuhi, sigurado, mahukman ka sa silot. Og ang silot, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Higala, ni Apa, teksto sa Mateo 12, 36 ug 37 nagingon. Sultihan ko kamo, nga adlaw sa hukom ang mga tao maghatag unyag husay, bahin sa matagpulong nga walay pulos, nga ilang ginalitok. Versikulo 37 nagingon, kay pinaagi sa imong mga pulong, pagamatarungon ikaw, o pinaagi sa imong mga pulong, pagahukman ka sa silot. Tanawara, nakita nato magkaigsunan, pinaagi sa atong pinulungan, pagahukman ta. Busa, importante ang atong pagginawi. Ayaw mong kumpiyansa magkaigsunan. Dili ta magpatakag storya, dili ta magpatakag buhat, o dili maayo, tungod kay hukman ta sumala sa atong nabuhat. 1 Corinto 4:5 ningon, busa ayaw kamo ipakanaog ang hukom sa dili pa panahon. Sa dili pa moabot ang Ginoo, nga mao ang pagpadayag sa mga butang nga karon natago diha sa kangit-ngit, o magapadayag sa mga katuyuan sa kasing-kasing, og unya og galing ang matag usa ka tawo magadawat og pagdaig gikan sa Dios. Sa in English pa, therefore judge nothing before the time. Ayaw sa until the Lord comes. Makita nato makaigsunan nga na ay hangyo. Apan mutuo mo dili, ingon pa diri sa Ecclesiastes 12:14, kaysa paggadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom. Sa ato pa, ug unsay akong binuhatan karon, moabot ta sukmanan uban sa tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan pa ang maayo, bisan pa ang dautan. Wow! Nakita ninyo? Bisan pa ang maayo, bisan pa ang dautan. Nakita nato makaigsunan. In this world, men are often judged wrongly. Sahay makita nato nga naay mga tao nga nga adtos korte, pero wala in taon to nasayop. Naay
gitagaan og verdict, pero gibuhat-buhatan na gyud sila. But I'd like to tell you, my dear brothers and sisters, but in God's court, all the facts are on record. There will be no cover-up, no erasures, no false witnesses. Mao ni ang kanindot sa korte. Pero diris Pilipinas, og naa kay kwarta ba kay igsunan, bisan pa ang naisala. Nooy in taon ning mga pobre. Kay butang-butangan lang ta, mapriso ta. Kaluoy in taon sa mga inosente. Pero tug-anan ta kahigala. Dito sa langit. Unsa ang naisulat, wala matago sa mata sa Diyos. Ang tanan naka-record. Dili ka magulipas, dili mausab. O walay butang tinago. Mao na'y kanindot kayo sa hukmanan sa Diyos. Uy no, kung nasayod ta ngayon, ana gyud ang record dito sa langit, kinahanglan gyud nga magbuhatag maayo dinhi ang kalibutan. Ay alam mo kabalaka, katong mga taong nagbuhat og dautan, bisan pa sa hukmanan, kamong nangapriso nga way sa laod. Ayaw mong kabalaka, katong nga taong nagbutang-butang sa inyo, o dili to maginulsol. Hukman to sila sa silot. Pero kung kamo ganing tong nagbutang-butang pod, nga nakadungog sa ako karong mga pulong, pag-usab mo, na pa mo'y panahon sa paginulsol. Kaya ang Ginoo anda mo pasaylo nato. Bag-o ka hukman sa silot. Pangutana, kinsa pa man ang gipaila sa eksena sa paghukom. Kinsa pa man, Daniel 7:14 ringon, nakita ko diha sa mga pananaon sa kagabion, o gani akaron may usa ka miabot uban sa mga panganod sa langit. Ang usa nga sama sanak sa tao. O siya miduol kanila bisan panggadto sa tigulang sa mga adlaw, o ilang gidala siya aduol sa iyang atubangan. Tanawa, kinsa? Tuas si Kristo. I was watching in the night visions, and behold, one like the Son of Man, and that is referring to Christ, coming with the clouds of heaven. Higala, igsuon. Hapit na gyud ang paghukom, o kinahanglan mag-usab ta sa atong kaugalingon. Karon ang pangutana, sa paghukom, unsay gibuhat ni Kristo para madawat kaniya isip Ginoo o manluluwas? Unsa may gibuhat niya? Atong tanahon. Hebrews City, versikulo 25 ningon, busa sa tanang panahon, siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios. Unsay gibuhat ni Kristo? Busa sa tanang panahon, siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios, pinagi kaniya. Sanggit buhi man siya nga kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Wow! Mao ni kanindot magkaigsunan. Ang Ginoo na ang yawa nang grabe gyud. Ang yawa gusto gyud ilugon. The kingdom of Satan has tried to take away from God. Mao na kinahanglan gusto gyud niyang kuanon. Gusto mo gyud siya maghari. Ang yawa gusto magyud. Gusto gyud siya maghari ba? Pero bisag unsaon niya, ang unang iyang harian, ang atong kasing-kasing. Mao na nga magbantay ta. O ang atong hunahuna. Sa diha nga mausab ta, ang yawa malipayon o magbadaugon siya. Mao na nga, atong angayan, ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo aron magbalipayon ta sa atong pakiguban. So, ang nakita nato, so the Lord commanded the people of Israel to observe, and that is what we call the Day of Atonement. Mao na nga, it was that a time when the sins of the people
that had accumulated during the year, tibuok tuig, dalhon nila ngadto sa sanctuaryo aron limpyuhan. Mao sa naa sila'y halad alang sa sala nga mga mananap. O tuganan ta mo mga pinalangga makaigsunan. Ang kanindot ni anak, yan ang panahon na. Ang lalabawang saserdote, maoy mga muyo ngadto sa amahan. O iyang ihatag ang tanan sa pagginulsol sa kanitibok ang katawhan sa Dios. Higala, igsuon, kaning paghukom, dili ni bag-o. Dugay na ni sa panahon pa sa katawhan sa Dios ang mga Israelita. Sila, ang mga katawhan nga kanunay makasala, balik sa Ginoo, kasala, balik na po sa Ginoo. Pero moabot ang gitawag adlaw magkaigsunan nga diin ilang ipasig-uli ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo aron makakaplag sila sa kalipay uban sa Dios. Kumusta ka ikaw? Imo ba kahang ipangitaan og paagi nga diin mapasig-uli po ka ngadto sa Ginoo gikan sa imong mga kalapasan? Pangutana, unsay gisulti sa Biblia nga gibuhat sa pari niya ng adlaw? Unsa may gihimo sa pari? Leviticus 16, versikulo 32, 33, o ang sacerdote nga pagadihugan o ang mga pagadihugan aron mahimo ang sacerdote iili sa iyang amahan magahimo sa pagtabon sa sala. Nagpasabot magkaigsunan na busy ang mga katawhan labaw na sacerdote sa kapasayloan sa mga sala sa mga katawhan sa Dios. Pagtabon sa sala alang sa balong-balong nga nagpagatigumanan alang sa halaran o magabuhat siya sa pagtabon sa sala alang sa mga saserdote o alang sa tibok katawan sa katilingban. Kita nimo? Kanang tanan buluhaton na. O sa pabagiingon, matod ni Pablo, asa man magasugod ang buhat sa paghukom. Asa man hukman? Kisa may unang hukman. Maunay dakong pangutanan nato karon. Kamo nga naminaw, kisa may unang hukman, Pastor Robos. Sa 1 Pedro 4:17 ringon, kay panahon na nga pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. Nagpasabot ang unang paghukom naa sa balay sa Dios. O kung kini magsugod man kanato, unsa man kahay dangatan sa mga tao nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios. So nagpasabot magkaigsunan, in other words, the judgment will begin with the family of God or with Christ followers. Kita na, kung ikaw, mga kaigsunan, naa sa iglesia karon, ang paghukom magasugod diha kanimo. So karon, kanus aman gisulti sa propeta nga si Daniel nga ang pagsunod o ang paglimpyo sa sanctuaryo o ang typical nga adlaw sa pagpasaylo. Kanus aman na? Ingon ang Daniel 8:14, og siya miingon kanako, hangtod sa 2,000 og 3 kagatos ka mga kagabi og mga buntag unya ang balaanong puloy-anan paglinisan. So this is prophetic time period, mga kaigsunan. O nagsugod di siya when the command was given to rebuild the city of Jerusalem. Kano sa mga? Niatong 457 BC sa panahon ni Haring Artaxerxes. Makita na ninyo sa Daniel 9, versikulo 25. Busa nakita nato magkaigsunan that niya ni higayuna gitagaan ang mga Hudiyo magkaigsunan og panahon aron makhimo sila sa pagtukod pag-usab sa syudad og mao kana siya ang propesya nga gisgutan diha nga Misaya
mao nang nagsugod makaigsunan sa kanang gitawag 2,300 years or days of time of prophecy began in 457 BC o nahuman po na niadtong 1844. Kung imo nang kwintahon, nasibo gyud na sa 2,300 years. Busa, nakita nato nga mauna siya ang final work ni Ginoong Hesus. Nga niadto siya sa langit aron iyang nga matikdan makaigsunan og iyang buhaton ang iyang buhalaton sa paghatag og kaygayunan nga ang tanang mga tao iya makaigsunan panalipdan pero motuo mo og dili moabot ang panahon sa paghukom o kinahanglan desisyonan ug unsa may ato mga binuhatan. Unsa man ang gibuhat sa matarong sulod sa 1,000 tuig sa langit. Sa diha makaigsunan maabot ang Ginoo, pag-abot sa Ginoo, iyang banhawon tong mga matarong o katong mga matarong nga buhi, iyang dalhon ngadto sa langit sa 1,000 ka tuig. Unsa may gingon diha? Makita nato na sa pinadayag 20 bersikulo 4 nagaingon. Ug unya dihay nakita ko nga mga trono ug niini nagalingkod ang mga gitugyanan sa paghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipangpunggutan og ulo tungod sa ilang mga usab pagpamatuod may tungod kang Hesus, tungod sa pulong sa Dios og sa mga wala magsimba sa mapingtas nga manap o sa ilang larawan o wala mo dawat sa marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Busa pagkanindot kayo makaigsunan. Yan ang higayuna, makita nato. It is during this period that the righteous who have been taken to heaven have the opportunity of seeing why those who have not been saved are lost. Ikaw mismo makasaksi na kanong mga tawhana wala magyod makakita sa kamatuoran. O nga naman sila nangawala man dito masaysay na. Pangutana, unsa man ang mahitabo kung ang mga patay, ng mga dautan, buhion pag-usab sa katapusan sa usa ka libo ka tuig. Unsa may nahitabo nila? Ang pinanayang unya, nakita ko ang usa ka dakong trono og maputi o ang mga naglingkod ini gikan sa kinsa nga tubangan ang yuta og ang kalangitan kalagyo o walay dapit nga hikaplagan alang kanila. Unsa pay nakita og nakita ko ang mga patay, dagko gagmay kuno, mga gagmay o nagatindog sa tubangan sa trono og dihay mga basahon nga gibuklad usab dihay mga basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi o nga mga patay gipanghukman. Unsa kuno mga patay gipanghukman pinasikan sa unsa? Sa nahisulat diha sa basahon, pinasikan sa ilang mga binuhatan kapila gibalik-balik ni makaigsunan. Nagpasabot nga sa dihang mamatay ta banhawon ta aron hukman. Pero kanang paghukom, sumala rapod sa usa sa atong binuhatan. Dili magkahukman nga wa kay ug maayo ka, dili hukman ka sa kayuhan. Pero kung dautan ka, hukman ka ngadtos ka dautan. Busa ingon pagyod sa pinadayag 20 bersikulo 15 ingon og kung ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So nakita nimo, kung ikaw wala dito sa balasahon sa kinabuhi, unsa kuno na itambog ka sa linaw nga kalayo. Busa luoy ta. So mangandam ta karon magkaigsunan ang misay ni Pastor Obos karon nagikan sa Ginoo. Gipahinumduman ta nga naay paghukom. O kanang paghukom, kinahanglan mga kaigsunan o kaigilaan, nga ikaw ako, mangandam ta. Nga dili unta ta, moadto sa linaw nga kalayo. Mato ni Pablo, unsa may mahitabo, ana, nga panahon. Sa Roma 14, versikulo 11, nagingon, kay nahisulat kini nga mga nangingon, maingon nga ako buhi, nagaingon nga ang Ginoo ang tanang tuhod magaluhod at tubangan ko o ang tanan dila magadayeg sa Dios. Wow!
For it is written, as I live, says the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall confess to God. Mao na nga kinahanglan makaigsunan, ikaw gako, magadaig o magainulsol tangatos Ginoo sa matag adlaw. Kay ganuman, sa paghukom, unsay may tabo. Sa mga nag-angkon nga nag-alagad, Ginoo, Ginoo, nag-alagad na ko nimo. Apan, nagpadayon gihapon sa pagbuhat og dautan. Unsay ingon sa Ginoo, busa mibalik si Moses ngingon, umingon, Ginoo, dako kaayong sala ang nahimo na ni mga tawana. Naghimo sila Dios nga bulawan. Apan karon pasaylua sila sa ilang sala. Kung dili mo sila pasayloon, na panasa na lang ang ako ngalan sa libro nga gisulatan mo sa mga ngalan sa imong mga katawhan. Unsay tubag sa Ginoo? Kung kinsa ang makasala kanako, siya ang akong panason sa akong libro. Nagpasabot magkaigsunan nga tagsa-tagsa ta mo atuban sa hukmanan sa Ginoo. Kung nakasala ako, moatubang ko sumala sa nasulat dito sa libro. Karon pangutana, unsa kay nasulat dito sa imong libro? Sa libro sa langit, sa imong kinabuhi? Mga dautan? Or matarong nga binuhatan? Igsoon kung dautan mangganing. Nakaunaw na ka Ginoo, nakasayop, nasayop yung ko. Nakabuhat kong dili maayo sa imong tubangan. Karon dayon, pangayog pasaylo. Kay mo abot ganing ang paghukom, basig matambog Ginoong kang atos linaw nga kalayo. Unsa pay gingon, unsa man ang kasiguruhan nga gihatag ni Kristo sa mga mudawat kaniya isip nga personal nga manluluwas. Niya, pinadayag 3:5 nagingon, sa ingon ni ini, ang mga daugon, pagasuluban og bisti nga maputi. Wow! Kanindot kayo! Kung madaugan ka, suluban ka, maputi nga bisti. O ang iyang ngalan, dili na pagapanason, gikan sa basahon, sa kinabuhi. Praise the Lord! Amen! Igsoon! Ganuman. Naapil na ka dito sa basahon sa kinabuhi. Dili na ka papason! Ingon pa diri. Hinunua. Igatugyan ko ang ilang ngalan sa tubangan sa akong amahan o sa atubangan sa iyang mga manulunda. Pagkanindot kayo, mga pinalangga ko makaigsunan. Kung ikaw na, gikalipay na ko makaigsunan. Importante di ay nga mo, tubag tangatos Ginoo o magpasalamat as Ginoo. Salamat Ginoo. Nga imo kong giubanan, imo kong gigihan, nga karon sa panahon sa paghukom, usa ko Ginoo nga imong luwason. Gilikay ko nimo gikan sa linaw nga kalayo. Igsoon ni ako'y usa ka sugilanon. Sa dili pa nako ni tapuson. Nay usa ka gamayng langgam. Nay sa kagamay nga langgam nga gibuhi sa usa ka datong tao. O sa dihaga kaning langgama, musayaw-sayaw ba? Kay balo ba ka, kusog man siguro ka musayaw, mura po kag langgam. Ang langgam, kusog mo ka sayaw-sayaw. Oy, naaman sila'y bisita, ug naay bata, na uban. Ang bata na himuot gyud sa langgam, nagtanaw-tanaw sa langgam, sayaw-sayaw ang langgam. Ang bata nagtanaw gyud. Uy, gawas pa nga, musayaw-sayaw makiigsunan, nakita niya nga ang langgam managhuypod, mag-awit. Dito ko sa Butuan, naay kananan dito sa Butuan, Wiggles, naay, kay balo ba mo? Nakita na ba mo? Kanang langgam nga musturya? Naay, langgam dito sa Butuan, inigamot ako dito. Good morning! Buto mo, good morning! Iburag yung tao. Pag may kong gwapo ko, hindi ko may pangit ka. Usa ba rin langgama, oy? Mutugan mas ni doon. So nakita na ko mga kaigsunan, nga naay mga langgam ko na magtubag-tubag po nimo, kay gitunan sila. So katong bataa, giginahan gyud sa langgam. Ang iyong gihimo, ikuha niya ang langgam,
gamay raman nga langgam, o gibutang niya sa bulsa. Uy, taw-taon, kay niabot man ang agalon. Ingon na yun tong agalon, Dong, nakakita ka sa akong langgam dire? Isawa na ba, sir? Basig nilakaw, or basig na ay iring. Gikaw ng imong langgam. Stila, no? Nag-all in town ang tag-iyan. Sawa may iring diri. O kinsa ka, asa ka to padulong. Pero, nakahinumdom ang tag-iya, ang agalon. Iyang gitawag ang langgam, kay ang ngalan sa langgam, si Starling. Lahi-lahi ba yata natay mga ngalan sa atong iro, natay ngalan sa ato. Pero, ang ngalan sa langgam, Starling. Busan ingon siya, Starling! Asa man ka? Uy, taw-taon, kaya nitubag man ang langgam, kay iyang gutok agalon. Gitun-an naman po sa galon nga kung pagkitao siya butubag yung sag asa, iningon ang langgam, niya ara ko dire sa bulsas bata. Naulaw in taon ang bata, mga kaigsunan. Ikuha, ni gawas si Starling dito sa bulsa sa bata. Kana nga sugilanon. Nagpahinumdum lang nato. Nga panahon sa paghukom, walay bisan kinsa ka nato nga makatago sa atong binuhatan. Gagmay man o dagko, mga kaigsunan o kaigalaan, atubagan sa atong Ginoo. Dayag na kay dito sa langit na ay libro sulatan sa atong matag adlaw nga binuhatan. Tinago, dayag, gagmay, dagko, maayo, dautan, gisulat na dito. Aron moabot ang panahon sa paghukom, bisag mamatay ta, buhion yun ta, o matubang ta sa trono, korte sa Dios, o pangutanon ka, kaning tanan imong binuhatan, o wala gid ka maginulson, wala gyud ka muduol kang Ginoong Hesus, ang imong silot padulong yun kadtos kalayo. Linaw nga kalayo. Busa aron malikay ka karon, mga higala, kay igsunan, kay galaan, kamong naminaw karon. Ihatag ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Hinumduman ninyo sama sa gamayng langgam, dili nato matuguan ang atong mga sala. Nabay pipila ka ninyo karon nga muduol kaniya. Nabay ka ninyo karon, mga kaigsunan, nga mingon, Pastor Obos, akong ihalad ang akong kaugalingon diha sa Dios. Andam ko maginulson, andam ko mudawat sa kapasayloan sa Dios. Di pa ulahi ang tanan.